Siga na mong gihimo nga kuan gaw. Kalayo. Mga kabaka ug mga kakanding. Ready na mi mo kuan. Ready na mi mo ready na mi mo painit ani. Kay amo aning putlan og sungay. Sunugon ding sungay sa kanding para di sila magsinungayay, of course. Nya mas mahal ba ya ang balyo sa kanding away sungay. Na. Kalayo na oh. Paabot lang nako si Digimors para atchop kaning kalayo ani ron. Luto na sinog ba? Siya. Laki. Saan mo na to? Kilawino na to. May unahon. Wala naman na diha. At kinahanglan nag... Burunsa. Ha? Ha? Irtagan. Unsa ba unahon na to? Irtagsa. Oh. Butangan anong butangan nag-irtagaw? Ano siya termin sa number niya ikapila siya. Pero dali nimo mailhan kung Nasa pangalan. Kuan ba? Kinahanglan niya. Ginaw. Irtag. Hilak yan. Number 20. Relax, papi. Nga pagkahuman. Hinibra mo lang ginagaw. Kuan siya ang tawag ani Jimdoloy. Jinduloy. Hinibra. Dulaw o gloya. Antibiotic. Antibiotic. Imo ning ibutang sa imong samad. Anong manumbag ka, grabe ka hapdos. Hapdos. Grabe. Makaayo yun. Doktor ni di Jimors di ay. Oh. Asa ka nagkabalo ani gaw? Kuan. Hindi ko na po. Adi si sa Training ka sa kuan? pa Mount Mount Carmel? Sa hindi alam. Unahon ang irtag. Number 020. 20. Pwede patda nag-swertres daw. Dugaya na luto na imo sinugbay. Kana, ano man? Madutlan pa kana dapat gudon ta. Gamay pa na siya gi dutlan dayo. Dutlan na pa daw. Dili na siya yung Mo ni di hormon daw. Putlan lang siya kanang talinis nga sungay. Kalinis kay dako naman. Dili naman siya ingon nga, dili naman siya madala og buok. Dapat unta anak niya. Gamay pa. Kana Nang bago pang anak ba? 3 weeks gikan pag anak man. Yang kani kay pila naman ni kabulan. Dako na kay niya. Dako na kayo nagdugo So ang duha gyud siya ka. Duha siya. Minsan naman ang dili siya. Siya tangag antibiotic. Hapdos kay na ba? Dugo ra na siya pero dili siya mag. Yan. Pero man ang reaksyon sa sinoy ni. So, putol lang isa ka sungay. Ikaduhang sungay. Sinugba ni Digimors. Bagos nga nindot og pingog sa kantahon. Kabalo pag yun nung. Up. Nagsawan pinaglato. Up. Uno, dos. Ay, uy. Dili na mapuok na agaw. Dili na kay dako na kay na. Dapat gagmay pa dahil siya. Naulahi man gud niya ni. Naulahi mi sa among gihorning ba. Alang saba, baby. Natural na siya. Bantay ha, mapasok imong kamot. Init kayo. Dili na siya
Lingkod na siya ganun. Pero put lang dito, pwede na muna si dili. Para dili kay budugo. Ano ito ni Unsa gibutang nimo? Jinduloy? Gin duloy. Gin. Hinibra. San Hinibra. Miguel. Ay lang inumaga. Mm. Pwede ko siya inumon. Ala ayo sayang inumon. Ala ka nang Antibiotic na siya. Ginebra San Miguel. Luyang dulaw og Hindi na siya balik. kuan. Para na siya. Wala. Ano god dagko na ni siya na dihorn ba? Dapat putlod ang sungay o kuan mga 3 weeks up to 1 month. Oh, kadto kay di naman masulod imong puthaw ato. Hindi na. Oh, kani masulod pa siguro ang puthaw ani. Oh. Diri ra. Kuan sa tadaan. Irtag sa ta. Oh. Irtag sa tadaan. Basta-basta ning kuan no. Veterinarya na to. Training rin na imo hagaw no. Unsa number ana? Number 18. Suga. Ron. 1 2. Ah! Ah. Harap siya. Human. Tangan og antibiotic. Pwede ra ni sila Ha? pwede ra sila magbuhat ani. Pwede ra buhato no. Hinibra San Miguel, luy ang dulaw, O turmeric no og luya. luya. Nagpila-pila man ka porsyento. Basta masulod lang sa botilya. Basa isulod sa botilya. Oh. Kailangan pa kahon sa before. Asa man to? Traon do na to syukbi. Mo ni. Wala lagi ko na nabili ng sulod ana. Natural antibiotic para sa kanding. Yan. Sunod. Tanganan na mo kuan. Airtag paghuman. Dihon. Itong kansok. Yan. Ito ka sa loob. Sakyan mo gaw. Oh. Uno, dos, ay. Uno, dos, ay. Dapat naroy ka sa likod gaw. Oh na siya isulod ra ang kuan diha sa sungay. Ah. Hila ka kanding oy. Oh. Relax lang para di ka magkadisgrasya sa imong kauban. Oh. Hop, syuk. Tung sungay. Puok. Bantay sa imong kamot gawang. Kasi dihorning. Putlan lang sungay kay para dili siya manungay unya. Waling imong himo sugba mi katong Bibi. akal. Maman butangan og gin duloy. Ginebra San Miguel. Luya og dami na. Atong nag-lockdown nga malit ko ana. Ay babawal malit ay. Dili pwede og dito sa taas sa barn magdihorn kay
daob man ta pero kung mechanized ta acetylene unta to gono. Oh. Acetylene. O kanang butane. Oh, yawa man tay kuan na res. Sugnod man nato adre. Tay di pud basta-basta na si Digimons, kanta-kantahan ni Digimons sa hay. Ay! Pagyabag basta kabalo manguan. Mangmutol sungay. Insay gustong magpaputol sungay dia. Kontakan ni tawanan ni oh. Ay! Pagkutana ning naputlan ba ning nagsungay ning ako amigo. Ani? Sunod. Sa taga sa tas. Iti sa dito. Isdaan. Dapat mga 3 weeks pa no. Kani mga wala ba sobra na 6 months ning kandingan eh. Uno, dos. Tuogaw. Tuogaw. Kandingan mo siyang makilawin na ka. Yan. Yan na. Uno. Dapat ang dihorning niya katong bata pa dili kuan kay para mapuok yun ba. Erpat na tao. Duha man ang ortag niya ang left side number kung ikapila siya ng kanding. Ha? Ang right side pagkakinanglan kung lagi siya ubay. Ah, Oh, kaya right side. Okay. kana siya number 11. Right side. Ha? Left side. O left. Kapila siya. Ha? Ang number niya kung ikapila siya. Oh. Ang kapila siya ang kuan kasi Record ra na. Pwede ra nag-isa niya mag-record lang ba na legend sa board. gamay. Tulo ka kanding na ni. Ay, ikaw pat na ni gaw. Insay number na ni Mors. Ha? Dili din ni pasunod imong nambireng. Pati mapuhor din. Balhin mo dito dapit sa may landong-landong kay init ka dito ma. Init sa tigkuan, ertag. Init po sa kanding. Init pa ning dire sa mao. Kapalom dag modulag kalayo ni si Digimers. Ay! Modulag kalayo ba no? Divorce ko tay. Nurse. Nurse oh, di basta-basta ding nurse lang mo tay. Oh. Uno, dos, ay. Ayaw dia. Ayaw dia. Natuktok pa. Bag-ulang nahuman og ear tag among mga kanding. Ang ear tagging importante kay siya kay pariha ra man naong ning kanding. Di ka ka-determine kung sa ilang mga pangalan. So abong ibuhat research ta sa mga eksperto sa YouTube, sa banpod nga mga channels. Tangan yun siya o kanang number ba nilang dunggan nga uman i-record dito sa muang
board sa logbook o sa computer para mailhan. Maparihab yan daw ning kanding. So kini si number 12. Tapos 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hantod nga maabot og 200. Pila ba kaha? Depende. So, importante na kayo mga kakanding ang recording. Nga magbase sa tag sa ilahang tunggan. Medyo naulahi lang ni kuan kay naulahi lag butang og ilhanan ba tag dapat 3 months or 3 weeks hangtod 1 month pa nanay number ang ilang dunggan ulahi man may kay bago bi aming management bago pa pod misa kanang pagpamuhi og kanding ba mo ni ingon sa mga coaches natong sa mga mentors mag-start gyud ta og kanang sa native unta ideally og sa kanang mga half nga breed dili pure hybrid ba ng island born bag-o man ta sa pag-alaga og kanding so mo ni practice na to pero kung gisunod yun nato ang scientific yun nga pamaagi ani 3 weeks ngadto sa 1 month naka ear tag na ta and above all naka putol na ta sa ilahang sungay kay halimbawa ani gahi na ang ilahang sungay putlon so nag-struggle ang kanding nga ganiha pero anyway salamat sa nag-dehorn sa nagputol sa ilang sungay si Digimorse putlan naman po ganito niya iyang sungay putlan yun ang sungay kay para dili sila magsinungayay way mga disgrasya sa ilaha mutaas po ang value sa kanding o most especially pinaka-importante inig kuha og gatas dili sungayon na imong tao mga manguha og mga og gatas basi sugayan ba nung it begins na pandamay si bako lang bitaw na dehorning o ear tagging importante kayo og sa hygiene pud nila yan and then kita po ko sa isa kaya channel nga kinahanglan po ding pedicurean ato po ng putlan ilang kuko para hygiene wise limpyo po ang atong mga kanding mga kakanding mga kabaka sunod na to nga vlog ato na po ipakita ang mga baka dili pa rin ato ang baka pa ng silingan puhon nag-practice man tas kanding sa small animal before tama ato sa large animal mga kabaka salamat kayo nga so kompleto na mo og mga tag sa inyong dalunggan na namoy mga ilhanan